Oy, Ben, May udto. may udto man to. Si David, si Mayong ug si Idukyo gasugal. Usa sugala man na. Tungit. Usa lupos ta anay kwarta? Kana kay gasugal gapustaan ay ginakap. Asa man dapita? Nasa balay lang titing. Sige sige, ako ang tuon. Sige sige, hanir ka kap. Sige sige. Oh, tungit. Yate. Sige, saksak. Saksak ang isa ko. Si Kapitan! Tarong ba? Nakalagi! Hindi mo sa maray ko sa marang. Oy, may utang kap. May udto kap. Gawon sa mo diri dokyo mayong David. May kap, gatamay tambay ra kap. Uy, gamitin ta Dukyo. Aw gamiting day kap. Ah, gamiting, mao ba? Nya. Unsa may inyong gimitingan? Unsa dito to gimitingan? Unsa tong gimitingan mayong? Inay, kami gahisgot. Unsa tong gimitingan? Unsa day among gimitingan kap? Sumala ninyo kay kamo mga nang guys good na meeting mo. Unsa tong gimitingan ba? Aw kuan day kap, gamiting may kabahin og sugal. Oh, kana sugal. Una usa sa mga problema diri sa tong barangay. Kani mga tao rin mga batanon diri magsigil mo sugad bunta ko to hapon. Hana walay kan anay kay kana lagi mga sugarol. Kana ra baging papamusta? Mura ko sa kadaka puros baging mga sinsilyo. Kana ra baging mga sinsilyo ha, gikan pa na nilodlod atong barangay hall kay kana lagi mga lagi kog kwarta ayuda. Kay payo anang kuan ko no balay kay kana logo yung giagay bagyong udet. Kay paghinla, ipasugal sa mga minatay. Dapat ato gini silang sampulan kap. Ato gini silang ipadakop. Mayo mo suggestion. Ikaw na kinakitang kuan nagsugal dire? Wala biya kap. Ikaw mayong. David, basig naman nakita ang kasugalan eh. Wala oy. Wala. Ah, wala. Mayo. Dapat ka na masugaron ta ba? Musubay ninyo. Usa mo ka mga maayong ehemplo diri sa atong barangay. Ah, di gimi ang sugal kap. Kay makadaot nagutok. Usa pa, og wala tay kasugal. Magkapangawat pa ta. Muna nga di gimi ang sugal kap. Husto, Dok. Husto. Maayo gyud. Lami na imong pagakwenta. Munang karon mga butang tawo. Pwede og mohiling ka ng inyong bulsa? Unsa ka? Muhiling ko sa inyong bulsa. Og okay ra po ninyo. Ayaw kap. Kay buso tra ba na akong bulsa kap? Unya makahilam ka na akong itlog. Ay, way. Kaso kay na ako itlog. Nakabalok unsay porma. Ang ako ara mohiling ko. Wa kay kaang kaulawan. Ako ara mohiling. Okay ra? Ah, di ko masugot kap. Okay. Nakasabot ko. Nya ikaw, David. Muhiling ko sa imong bulsa. Aw, kap. Karon bang kuan kap? Malabot eleksyon. Kan unsa to imong plano? Kuan kanang karong eleksyon mudagan ko kabalo po siguro ako sa akong gidalaganan. Kabalo ka. Kapalo kap. Sige kana maayo kuan kana mo lagi hindalagan ko balik pagka barangay captain diri sa atong barangay. Unang karon ay di ko kalimtin yung butar. Ay, walay problema na kap. Di na mayo kay sa una pa kap. Ibutaron mo ko nimo. Bisan pag mudalagan kag presidente sa Pilipinas, butaran gyapon ka na mo kap. Pero di usipod lamang tamabot na pagka-presidente kay ang kuha una-una ko niglimpyo ning problema diri sa atong barangay kani mao ni ang usaan kanang mga daghang kayong sugarol. Aw, gusto kap. Maayo na imong plano kap. Unsa may mas maayo kap og mo voluntaryo laman meg, kami mo tigre-report nimog na ay magasugal. Voluntaryo. Mayo. May labi ni mo suggestion. Sige. Musugot ko. Tugtan na mo. Aw, kana kap. Kami may musumbong nimog na ay magsugal. Sige. Mayo ron. Basta kay na magsugal, i-report niyo nako. Aw, walay problema na kap. Bisag karon dayon mo report ko kap. Kani silang duha sugal mo kun sila ni karon. Amo ba? Aw, joke ra day kap. Pagtarong biya, Dok. Di po ka mabinuangan kap. Joke. Lagi. Joke. Bantay. Basta kay kuan, ang gusto magana i-report niyo nako, ha? Lagi kap. Sige, aris ako. Sige. Sige kap. Amping. Basta ha? Ito kan masanay magsugal. Lagi kap. Kap. Lakaw kap. Amping kap.